Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Hay nang imong giingong kauban. Kumusta ka, Boss Salome? Na-amnesia siya Edmond. Dili na siya makahinumdum pa nimo. Okay, dili ko mahimo magdugay. Sige. Sulti na kung unsa ikatabang nimo nako. Aron mahibaw ko kung giunsa nako ang bata nga si Elizabeth. Di ko posibilidad nga imo ning gitaguan sa suod mong higala. Oh, unsa? Mao ka na ang akong una-una sa imong kausaban sa unang panahon. Gisultihan ko na ikaw Salome nga nausab ka. Pepe, Og nahibong na lang mi kung unsay nakapausap nimo. Og kalit kang nahanaw uban sa bata nga si Elizabeth. Pepe. Nagtuo ang ubantang mga kauban nga imo ning gibaligya sa laing bayer. Nga mas dako o ginatagan kay kang Mrs. J. Pepe, apan ako, nagtuo nga imo ning gihatag sa imong suod nga higala. Unsa? Og gano nagtuo ka nga ako kining gihatag sa akong kaila. Pepe, tungod kay pusa kay gayon ana, sawa pa makuha ni Olivia ang katapusang batang babae, nakasulti ka na ako nga gusto ka nang muundang sa atong pagpangidnap og bata, Pepe. Unsa? Kay gusto ka nga makabaton og kaugalingong anak. Ha? Nakasulti kasab ni anak nako. Naguol ka nga dili ka makahatag og anak sa imong partner. Nakailagid mo kang Eman Castor? Pepe, wa magkaila niya. Pero kasagaran sa ngaan lang, sikat siya sa pagkadaghan niyang koneksyon ay, Pepe. Ako? Nangandoy nga makabaton og anak. Muna ang nakita ko. Muna, Pepe. Husto si Edmond. Posible nga gipataguan mo sa laing mga tao ang katapusang bata. Hello? Ma'am, ang dama lang dalang bayan ni Bart. Kaya nasundan ni Estorina. Maayo. Maayo ka ng maong balita. Sigurado akit nga mamatay siya. Ay, kabala ka. Ang busa na Estorina. Mao ka na plano. Ilan ang tulison. Pagkauman, patyong. Gusto kong luguson siya o napapatyon. Tinaginanglan ni Sultian para si Bart mo niya. Good. Oh, ang dama lang dalang bayan talaga, Bart. May problema. Andam na. Ang pangutan na karon. Kung kinsa sa akong mga higala ang posible nga gibinlan ko sa bata, kinahanglang mailhan ko siya balik. May nahinumduman ka ba, Edmond? Please, Edmond. Hinumdumi. Kung kinsa ang lain ako mga kaila. Mga kaila nga lahi na to. Pepe, huwag ko'y nahinumduman, ma'am. Bisan usa lang. Usa lang. Usa ka higala lang. Ay, basta kay ako, wa ko'y kaila nga imo mga higala. Kay, dili man ka gustong mailhan namo sila. Pepe, may nahinumduman ko. Kinsa? Huwag ko magkaila niya. Pero, tigiya siya kong tindahan. Unsa? Gusto, Pepe. Unsa, Edmond? Unsa? Unsa na hinumduman nimo? Usa kay gayon na. Nagkaabot na sa usa ka tindahan nga may imnanan. Ikaw rin usa ang nag-inom. Muto, ikaw rin usa. Huwag ko mo mo kay... di ka gusto nga makita o ba na mo sa publiko ba? Milingkod sa layong... Sinuyog yung bayan mo, milingkod. Kunya, midooli mo ang tigiya sa imnanan o tindahan. Oo niya. O si sunod di mo nakita. Pepe, klaro kayo nga kaila mo. Nangumusta siya ni mo kung ipadayon ka mag-eskwela.
Mitubag ka nga, wa kay nagnegosyo ka na lang. Buti may pasabot nga ako siyang classmate. Pwe. Mauna, classmate mo siya. Hain ka na maong tindahan. At tuon ako kini karon gyud ayon. Pwe, kulbaan ka. Medyo pero magsabot ang daan. Igo mo lang itudlo na ako ang dapit. Ug mamiya na kita dito. Pwe. May problema. Doon na tas gingon ako ni mong tindahan. Oh. Unong! Pwe. Kita ka ng tindahan sa atbang. Mao ka na ang tindahan sa imong kaila. Mao ka na ang giimnan mo sa una. Nakailagas na giyanin ang maong tindahan. Pwe. Okay. Usay plano mo karon. Huwa pa ko'y plano. Pero salamat nga gitultulan ko nimo sa maong tindahan. Pwe. Okay lang. Mapauli lang ako sa amo. Sulti lang ko kung asa ti ka i-drop. Hello. Ay, Doc, agikan ba ko dito sa Santo Niño Street ba? Kaya ako gasundan si Ma'am Dorena. O kauban niyang usak na lalaki sa auto. Iyang gidrop sa highway. Nakakita ka ba sa lalaki ngayong kauban? O nang higayon nga nakita na ko ang maong lalaki, Doc. Ay pero, ang usak na babae, ay maon ni ang iyang kakita sa unang mga adlaw. Wala ba sila mag-abot si Emmanuel? Wa, Doc. Okay, sige. Pag-amping diha, nga di ka makita ni Dorina. Okay, Doc. Di mahimo nga may bao siya, nga gipasundan ako siya. Okay, Doc. Ay, niya sa base may horong si Ma'am Dorena. Dili lang una ko mapauli. Kinalang maguna-una ko kung unsay sunod akong buhaton. Mainta kung makita na nako ang anak ni Joseph og sa original nga Dorina. Kinalang mabayaran ko ang akong sa unang panahon. Ngano pang sa tanang trabaho? Ang pagkakidnapper pa man jud ang akong gisudlan. Tinuod jud ka ang gisulti ni Eman. Nga wa siya kalibutan kung unsay akong trabaho kaniadto. Sa dihang wa pa ko nimo makidap. Unsay akong trabaho? RTW ang imong mga baligya ug daghan kag mga suki. May nailhan ka ba sa akong mga suki? Kuan. Wa ko na ilhan kay wa ko manghilabot sa imong negosyo. May kaila pa kong Mrs. Grace? Nakabati na ko ng maong pangaan, pero wa mi magkahimaman. Makalipog ang mga panghitabo. Ang importante, nga may kailan ako sa una, nga lahi sa ako mga kauban. Kinahanglan magkita kami. Hello? Ma'am, nasundan ni Bart si Dorena. Duwag rin sa Kapit Resort. Okay. Magpaabot ko sa maayong balita, Bimbo. Og naibaw ka na kung unsa kini. Sigurado lagi ni Ma'am, wipe out pa Miss Bart. Okay. Unya na ko magbilib ni anang imong kaila kung mapatay na niya si Dorina. Maayo unta kun kini akong classmate sa una. Mo ang tubag sa akong mga pangutana. Oh. Kisa man yung nanuktok ko. Kisay?
Unsa man? Patyon jud ko nimo? Ha? Unsa may ako sa ani mo? Patyon jud ko nimo. Kaon kag patin! Yeah! What? What ni papa? Patyon yun ko nimo! Kitungkap ko nimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!